Oy, pangalan? Gisrel. Tagpila? 150. Isyo? Dax. Sanog illegal, ambot ganong lami bitaw. Sa kong bitaw, pra! Bay, Oy, pangalan? Kim Kim, Tagpila? 150, Isyo? gabay goten. Anong kailangan kong gawin? Ang malaman mo. Bay, pangalan? Boy. Tagpila? 150. Isyo? Mamayutay. Kami kuno gaabusar, bisag unsay gitumar, basta mapikilo gamong kabuang mutuka. Bay, Isa, pangalan? Adrian, Tagpila? 250, Isyo? mga mangay. Matino ang isip ko, pero ako'y sabog na. Oh no! Tama't mali. Bay. Saman? Pangalan? Alex. Tagpila? 300. Isyo? Palautog. Kung pagwapuhay, tanawin aking pinsay bagsik. Sali niyo ka nagpadala, binigag ate. Oh no! Kalidad. Kinsa diri way uyak. Kinsa diri way